kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 3, giuluhan og ang panahon sa kasamok. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 12:12. Tungod niini, paglipay o kalangitan og kamog nga nagpuyo niini. Apan alaot kamo, puyuta ug dagat, kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Sanglit na sayod man siya, nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Mga kapaglaom, samtang kita nagakaduol sa mga peligro sa katapusang mga adlaw, ang pagtintal sa kaaway nagakakusog ug nagakadeterminado. Si Satanas nanaog sa dakong gahom, kay iyang nahibaw-an nga ang iyang panahon hamubo na ug siya nagabuhat sa tanang panlimbong ug kadautan kanila nga paghalaglagon. Kaduhang Tesalonica 2:10. Ang pasidaan mo abot kanato pinaagi sa pulong sa Dios nga kun mahimo iyang limbungan ang mga pinili. Ang mga kahibulungang hitabo sa dili madugay maabli sa kalibutan. Ang katapusan sa tanang mga butang haduol na. Ang panahon sa kasamok hapit na nga moabot sa mga katawan sa Dios. Dayon ang mando mugula nga magadili niadtong nagbantay sa adlawng igpapahulay sa Ginoo sa pagpamalit og pagpamaligya og hulgaon sila og silot bisan pa kamatayon ug dili nila tumanon ang unang adlaw sa semana. Ingon nga may adlawng igpapahulay. Niadtong panahon na si Miguel magatindog, ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa iyang imong katawhan. Ug moabot ang usa ka panahon sa kasamok ingon nga wala pagayod mahitabo. Sukad nga may usa ka nasod bisan hangtod ni anang mao nga panahon. Ug niadtong panahon na pagaluwason ang imong katawhan ang tanan nga hikaplagan nga nahisulat sa basahon. Daniel 12:1. Pinaagi nini atong makita ang kamahinungdanon nga masulat ang atong mga ngalan sa basahon sa kinabuhi. Ang kadtong mga ngalan nga nasulat didto pagaluwason gikan sa gahom ni Satanas. Ug si Kristo magamando nga ang ilang mga hugaw nga mga sapot pagakuhaon ug sila gapa pagasol uban sa iyang pagkamatarong. Ug sila mamahimong mga ako. Nagaingon si Yoba sa mga panon. Bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga ako paghimuon kini. Malakias 3:17. Sa panahon sa kasamok, si Satanas magatigom sa mga daotan ug ilang libutan ang mga tawo sa Dios aron laglagon sila. Apan wala siya mahibalo nga ang pasaylo na isulat atbang sa ilang mga ngalan sa mga basahon sa langit. Wala siya mahibalo nga ang mando gihatag na. Kuhaa kaniya ang mahugaw mga sapot gikan kanila. Suluban sila og bag-ong biste ug ibutang ang matahom nga mitra sa ilang mga ulo. Zacarias 3:4-5. Daon sa kabilihon sa atubangan sa Dios ang iyang mga katawhan. Mga kapaglaom, ang panahon sa kasamok mag-aabot sa katawhan sa Dios. Ang kaaway sa Dios nga maong yawa magagamit sa iyang pinakakusgan o pinakadeterminado nga buhat aron lamang malaglag ang katawhan bisan pa kadtong mga pinili sa Dios. Mag-aabot ang panahon nga ang kasamok moabot sa katawhan sa Dios pinaagi sa usa ka mando nga ang unang adlaw sa semana mauy ipuli sa ikapitong adlaw semana ug did-an sila sa pagpamalit ug pagpamaligya ni anang panahon ug kun dili mo tuo pagahulgaon sa silot ug bisan pa kamatayon. Apan ang Dios magaluwas kanila. Sila nga pinalit siyang dugo ug gibistihan sa bag-ong sapot sa pagkamatarong ug si Satanas dili makalaglag kanila. Daon sa kabililol ang katawan sa Dios ang atubangan. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namong Aman sa langit, dalaygon ka sa tanan nimong mahimo alang sa imong katawhan aron sila dili pagalaglagon sa kaaway. Kami naybalo nga ang panahon sa kasamok mag-aabot kanamo. Apan kami nagatuo nga imo kaming panalipdan gikan sa kapungot sa among mga kaaway sa ngalan ni Hesus. Amen.